gyud kining Larapan River gamay pa ni siya nga river. Pero tungod sa sigig flooding, mga tumpak ang yuta ba. So nakita na ng problema ang kanang walay protection sa atong diri sa riverbank. The constant flooding was made worse by the rampant logging in the uplands and quarrying activities. In 1999, the residents of Napo experienced a flash flood that destroyed 70 houses and worst, claimed several lives. Grabe to nga kalamidad kay daghan ang nakalasing kinabuhi ato, among panginabuhian nga hanaw pod kay nangaanod man sa baha. Dili naman gyud nato matag-an ang panahon no. Dili naman dunay climate change na gyud. So kinahanglan i-stabilize na to atong riverbank as immediate nga solution nga maabot sa mga katawhan. Through the Mindanao Rural Development Project's Natural Resources Management, disaster mitigation measures were introduced. Napo villagers formed a people's organization that led in the educating and building their capacity in environment management and climate change mitigation. Nagi intervention with regards to natural resource management. Since kung wala tayo intervention, mapabayaan. Sa NRM, nag-conduct na yun og participatory resource appraisal ang true assistance po sa MRDP focal person sa NRM. So nakita dito unsay current issues and problems with regards to environment, particularly diri sa Napo. The most suitable technology para sa riverbank is not katong hard project, but instead mo venture mi sa bioengineering nga nasyay prescribed nga planting materials which stabilize the soil sa along riverbanks. Covering a 10-meter by 5-kilometer stretch of Larapan River, the Riverbank Stabilization Project adopted a bioengineering planting technique using the combination of fast-growing species, forest trees, and fruit trees. The most appropriate is the vetiver grass. Tungod kay na siya 3 meters na root na mupugong yun siya sa riverbank. Then kakawati, kanang madri kakao. Then forest trees which composed of nara and hogani, then fruit trees na dayon. Mamunga naman ning mga ubanan ning mga durian, silbi naami porsyento ani. Then sa barangay 20, sa municipal 20, ang 60% sa mga POs. In Robocon Village, residents have seen the importance of growing trees to protect their watershed and Datinago Falls, their main tourist attraction. Kung dili na mo bantayan ni among kinaiyahan, malagmit mahubas ang among tubig diri. Kay diri sa garan tubo, mao ba ni among panggaimna ning mga tubod diri. Aside from fruit-bearing trees, the community also planted bamboo and mangroves, which help prevent erosion. The mangroves have also become a breeding ground for fish. Kuan sa hangin nakakusuhan mabara na sa mga kahoy nga tinanom ug kawayan. Una nga naamong sinabot mo signal number 3 ang Lanao Norte pero bara po na siya. Warto nga kuan ang saging rin nga tumba pero ang kahoy nagdepinsa gyud. While ang plantation nagkadaghan, nagkadagko, nakita na mo ang strength sa soil nga di na siya easily matimbag sa una kay matipak siya ba. Whereas karon ning accumulate siya, nilapad, nadunggangan pa. Ang amo alang atimanon jud ni namo siya nga sa pag-abot pa jud sa panahon nga mapahimuslan jud namo siya nga dili siya matay lang kay wala na naatiman. Ang pagpananom og kahoy gawas nga ma-stabilize ang area nakadugang sa amo ang ecotourism na potential sa lungsod sa Linamon. Plans are already underway to replicate the Larapan Riverbank Stabilization Project in Linamon River. Ang akong mensahe sa DE sa MRDP, dako kay migpasalamat kami tanan gikan sa presidente og sa mga POs, dako kay migpasalamat nga naabot sila sa amua. Ako nagpasalamat sa paghatag og suporta, ayuda diri sa among asosasyon. Dako kay mong pasalamat tungod sa nahatag nga kaayuhan sa among barangay.
Along with the increased awareness and involvement in the NRM projects, the Linamon communities have realized the value of nurturing nature not only for their protection but for future generations to enjoy. Daghan kay mig mga trials ba nga nabot sa mua nay nangaligid, nagipanggukod og kanang kuan, pero aktibo man gyapon sila, mingon gyapon sila nga padayon ta kay para ni sa atong kaugmaon, sa atong anak ug sa atong kinaiyahan.